Hurot ang swerte o kaidla sa usa ka tigpaluyot sa droga sa lungsod sa Cabanglasan. Human nga masulod sa litag sa kapulisan atol sa gihimong search and seizure warrant operasyon pasado alas 8:25 sa gabi, Abril 11 tuig 2026 sa Prok 2 Barangay Kapinunan, Cabanglasan, Bukidnon. Suspect na ilang si alias Tintin, 44 anyos, minyo residente usab sa nisgutang lugar o giilang high value individual. Gihimo ang mga operasyon human sa migulang search warrant dini gikan sa korte niadtong Abril 7 tuig 2026 nga nakabase sa RTC-10 Branch 46 Syudad sa Balay. Na-recover sa mga operatiba ang 12 kadagkong pakete sa silupin nga dunay sulod nga gituang shabu. Gibanabana mo timbang sa 60 gramos nga dunay estimated drug price nga 408,000 pesos alang sa 7 kagagmayng pakete silupin nga dunay sulod gituang shabu nga mitumbang 5 gramos nga dunay estimated drug price nga 34,000 ka pesos. Usa ka paketeng silupin nga dunay sulod nga gituang marijuana nga mutimbang og usa ka gramong bubalor og 120 ka pesos ug uban pang mga drogang parepanalia. Dakong kalampusan sa kapulisan sa lungsod sa Cabanglasan ang pagsikop sa suspect tungod sa gila kining usa ka rakong isda nga tigpayot sa droga sa maong lungsod. Sa karon dinakpan paslak na sa Cabanglasan detention facility sa kasong paglapa sa RA 9165 kung tigpayot og droga ug ipasaka na ngadto sa korte patok sa maong dinakpan. Na problema na bagas bukol-bukol sa mong panglawas isang plus gold mo na yan. Alang sa nagahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako si Katropang Prince Obra, XFM News. XFM Report.